May buntag mga kapaglaom. Mao ni ang atong mga campers diri sa Maranding East ug Maranding West District. Naghimo ta karon og activity, weekend nga camping, gumikan sa progressive class nga atong gihimo karon sa duha ka district. And then mao pa ni siya ang pamaagi nga din atong mga kabatanunan medyo for a little while mawala ang ilahang panahon sa pagdula og cellphone kay diri sa campsite amog yung gina-confiscate ang cellphone aron maka-focus gid sila sa mga activities, spiritual nga mga gatherings, and also nami gi-introduce karon nga pamaagi alang kanila nga gi-integrate nato ang stewardship in which young as they were, magkahimo na sila sa pag-budget on their own. Tagaan na mo sila og play money. Dayon mupalit sila sa store in which natanan nga mga funds among na solicit sa mga kaigsuonan, palit og pagkaon. So dito na lang sila mupalit og pagkaon. Then on that way makahimo sila sa pag ma-aware sila nga uy inanion dai ni pag-budget. Then nagi uban nga murag halos na dili mo palit. Gumikan kay murag mahurot nilang kwarta inis dako pa biya kayo. Isa po ni sa tabang sa mga ginikanan nga ma-aware sila nga dili gid ilalim pod ang mangita kwarta, dili malalim ang pag-budget sa mga sa salary sa ginikanan, so on and so forth. And then at this moment of time they are now doing their Camp Kokiri and Regatta. Nining mao nga manindot nga lugar. So mga kapaglaom, stay tuned. Subscribe, like, share, and subscribe. God bless everyone. Hello guys. Unsa imong ika-istorya nimong giluto? Markol. No, hapit na maluto. ang luto hapit na pagod. Na-enjoy ba ka rin, Markol? Enjoy kayo. Ha? Enjoy kayo. Enjoy kayo ka? Sa ato pa, kanang gusto pa ba kang ubalik? Gusto pa ba kang napakalaing camping mo abot? Oh, gusto ko na camping ba? Basta na idaghang Camping. Basta chick lang. Basta kaon. Oy, tamune! Tamune ang kalas! Pinuntak sa play! Usa ni mga sekreto rin anong nihapa mo? Naigubat. Naalay gubat guys. Oh. Usa na inyong hanggiluto guys? Itlog nga. Usa man di usa magaluto nang layo ra man sa baga. Di man musiga kay ingon tabunan balas. sorry. Ano Gitabunan ni nagbalas guys. Follow na guys. Palo guys. Okay, usap lang gidayungan niyo, minatay na. Sir. Minatay na ang gidayungan. Oh sir, minatay ni sir. Na-enjoy ba mo sa ato ang camping room guys? Yes. Ha? Enjoy. Na-enjoy mo sa mga enjoy yan? Struggling. Kanin sila, na-enjoy ka Lance? Oh, kani eh. Kana Lance, grabe ka na imong Lance. Tapuni. Kaya dugay ka na mo kuan. Mo loto. Huy, naunsa naman ang inyong hangkuan oh? Kanang para sa camp bread. Siyaw na-enjoy karon siyaw, Jay. Na-enjoy ka karon camping siyaw. Dili kayo kay murag puno og balas among De, muna siya gitawag pandi munggo. sila bitang mangaon. Muna mo ipakaon na sa mga staff di ay. Ay, ilang mo ka lagi sa blig-sabligan man. Tawa lang unaw. Ha? Sa to sagol na balas di ay. Sagol balas. Sukara ni balas. Bukan na to ah.
Tay, na-enjoy ka sa camping, Tay? Oh. Sure ba? Oh. Akin na noon. Murag nang hilak naman ito eh. Murag nang hilak na ito ba? Dili mabot naman, tabangan na to, di mabot. Kini daw si Kuan Idol. Del na enjoy ka sa camping Del. Karo ba filmero ba nimo apil no? Ha? Nya uso may mo hangi kuan dia, gi trabaho. Kuan sir nag Aw ikaw tighaling? nagatiman na si Rimpalo. Ha? Nagatiman na ng Okay, ang gibuhat ni Idol siya ko na mo tigbaga na rin. Apon sila gibitay. Day, may pa ka ng inyong itlog day, ibitay na. Isa bang raf na wala pa nato, duha ka raf. Si Jas mo ilubi day ana. Yes. Sa ato pa nagid na ilubi unta pero Kawat sir. kawat mo nang dili na mo sa dayungan na lang yun na. Di na nakalutaw ron. Okay. Kani kisa kani mo kusog kay lutaw adaghan na po kay lubi. Usay mga sikreto nga kusog man kay lutaw na inyohang kuan rough. Ang sikreto naman kay mangupras ra mo globe para makakuha mo daghan ibutang niyo dre. Kusog kay lutaw kay daghang kay lubi. Lutaw. Kusog gayo eh. Ayan na niyo guniti oy. Usa may sikreto na mo nga hinglutaw na imong rough. Sa may sikreto ana. Sekreto ni nain lubi ni si lalom. Ha? Pero mulutar ra gyapon ni siya kinana magyapon ni laya ba. Wala Wala siya laya. buslot bitaw dere. Sa ato usa may luto na to di ay. Rice yumay. Okay, na mga sekreto po ning dire oh, ang grupong Roro. Okay. Asa man ni? Asa may luto na ana? Kanon? Oh, bangga ka sir. Kani usay sekreto ani inyong kuan nga gusto mo kay lutaw. Usay sekreto ana. Usay sekreto ana. Usay sekreto. Pero taas mo gusto mo na hilutaw. Ha? Hoy, kamong duha ba unsa inyong role ni rin duha? Kamong duha unsay role ninyo? Ha? Mura na mahinuon mo og ano, murag ati-atihan. Usa man yo, teg, usa man hang. Hoy, usa inyo hang kuan ba? Amang blight. Nansa niya ha? Hoy, Hakik mo. Lami nga na vitamins. Yun. ha? Gibubuan wala ni mo. Yalag sa kabaldi. Hoy, huli na sa tagiyang lubi. Ikaw, Yuben. Oh, come on. Yuben. Subscribe. Ay si Yuben ra. Ang lutag na awong oy. Di na nakuha niyo. Gwapo kayo ko ano. Ikaw kay naay ko naay. Lami nga ang bayad. Ses.